Kining pasumbingay ni Hesus nga naggikuyugan og usa ka sugo, importante kaayo ni sa atong kinabuhi karon. Aron makabot nato ang tinuod gyud nga kalinaw, kalipay o kahiusas kinabuhi. Ingon siya, ayaw gyud mo pagtigom, mao ni ang sugo. Ayaw gyud mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta, pagtigom og bahandi didto sa langit. Kumusta maron ang inyong bahandi? Asa man, tuas langit o niya sa yuta? Anong wa man mo katubag? Asa maron inyong bahandi ba? Tuas langit o niya sa yuta? Langit yun. Tay ha. Nya matod pa ni Kristo og anhimos yuta magtigom, kutkuton ra nas anay og taya ang inyong bahandi. Or og di man kutkuton sa anay og sa taya, kawaton sa mga kawatan. Kana siya. Nya kinsa pa may malipay nga inigtan-aw nimo sa imong bahandi, gitaya na or nangabuslot na kay gikaon sa anay, wa na kay kalipay. Kinsa man say magmalinaon og daghan kay kawatan nga magpuli-puli og lungkab sa imong balay, wa na jud kay kalinaw, di ba? Mo na didto kuno sa langit, kay wa na may kawatan didto, tuan na mas impierno. Nya ang anay anhiram na sa kalibutan. Ang anay di man amo sakag langit. Wa may anay nga gihimos Ginoo dito sa langit. Wa say taya, kay wa naman dito yung moisture. Niaram na sa kalibutan. Mao na safety kay dito. Nya unsaon man pagtigom og bahandi dito sa langit. Kibaw mo. Wa mo kibaw sad. Sayon ra kayo palit mog slot. Bitaw. Ang imong bahandi dinhi ibutang sa simbahan or sa katawhan. Ayaw ibutang sa imong kaugalingon. Mao na ingos Kristo, asa ganing imong bahandi naa diha imong kasing-kasing. Kana bang ang atong higugmaon ang katawhan, ang simbahan, dili ang atong kaugalingon. Mao nay bahandi dito sa langit. O tanawa, ang tanan nga nipalit na tugslat, naabagoy kasakit o kabalaka, kabugat nga gibati tungod kay nakapalit silag slat. Wow, mag-anam og kadako ang ilang paliton kay niya may gasigi na balik-balik og palit hapit kada semana mo palit. Nag-anam sad kadako ang ilang kalipay. Wa gyud nagmahay. Labi na gyud dako gyud silang mapalit. Moingon gyud sila, Father, lipay jud kay ko nga wa jud ko magtuong makadonate kog ingon ana kay pobre ra gud ko, pero naningkamot jud ko makadonate. Nako kana, mao na sakto. Bika mo, mutabang mo sa inyong isig ka tao, labi na sa mga taong kabos, kana mga tao nga wa mapa-ospital, wa ikabayad sa ospital, tanan lang panginahanglan kana bakhang mo eskwela nya wa gi ikabayad, imong tagaan og suporta financial para maka-eskwela. Magmahay day ka ana, wala inighuman basta tinuod ang imong paghatag ha. Dili ba kana bang sa tawag na kanang hatag ba nga dunay higot na string attached, hatag gani hatag yun. Wa na kayo nahuna ay na paghunahuna og maunsa to. Lipay kayo ka maghunahuna labi na mo graduate og di san mo graduate moingon sad ka iya sad to. Basta ako nakatabang ko, di ka manghinayang kayo. Pero suwayo, pamalit og mga maayong butang, mga nindot kayong mga sinina o uban pa diha mga gamit. Nya pagtan-aw nimo, gikaonas ilaga, gikaon nangabuslot na magyaw-yaw kayo, magsikap pisti animal ni mga kuana. Labi na gyud og ang imong mahalod kayong TV, gidua-duaan sa imong mga anak, gikabyon-kabyonan sa mga bata, nahog, nabuak, asos, laktos yun, laktos. Ika, gadagmal mo ani nga to mga butang dinhi. Bisan ganing manghugas lang imong anak niya, mabuhian ang baso, mabuak, kay sa kadangog sa kamot, tala, laktos la, lubag sa dunggan, ay pagyaiya diyang buanga, kagayaiya lang ka, murarabag imong kwarta, gipalit anak. Ana, di ba? Kabantay mo? Oh, Jesus.
sana na. Tigo mo nimo dakuon gid nimo imong yuta. Ay sus, nilinog man niliki, biyaan ang yuta. Guol kay kastanan ala ang akong yuta. Nya dili sad linogon, naa sa mga silingan nga lahap-lahapon og jutay ang imong utlanan, kinihaay dayon dito sa barangay. Ana. Bisan mga tanom, kawaton sa silingan or putlon, suko kay ka. Amo na may pas audit mo imo ari kay putlon tan ang puno as manggag saging lubi, wa jud kayaw-yaw. O mga wa na ay kanang dungog, kanang atong dungog nga ikaw napili ka nga presidente sa Pilipinas, senador, nasus gikan sa imong pagkapili hangtod mahuman imong termino daghan kayong siging paghot, siging saway, siging bas nimo. Sawayon magining pare nga unsa ra gid ning pare kolekta ra gid ni ani sigihan magig saway motongtong ka sa stage of honor, sige suway tongtong diha, di ba puno gyud ka sa hapak. O nya nindot na wa gyapon mao na ang mga santos ang una gid nilang gibuhat, gipanghatag ang tanan nilang bahandi, tanan nilang abilidad gihalad para sa katawhan. Muna diri sa atong unang pagbasa ni ay Rayna dinhi nga singan ato at Atalia ko dinhi baka ning gikuha ka kanang balikas nga Ataya. Kay nga naman Atalia porting malditaha, gipatay pagid niya ang iyang anak nga hari, gipamatay pagid niya ang mga harianon kay ang Rayna dili ba na moy hari. Ana nya ang amahan man moy hari, di ang nagsunod ang anak nya kay gusto man sa Rayna nga siya moy muhawd. Iyang gipatay ang iyang anak nga hari hasta sa mga kaliwat sa mga harianon nga mga dugo. Kay siya natapik raman siya didto. Iyang gipamatay. May gani kay nataguan ang usa ka anak. Nya porti na ginyang enjoy sa iyang power, sa iyang wealth, unom katuig niyang pahimos gyud. Murag usa ka termino sa presidente, no? Usa ka termino sa presidente. Pag ikapito, pastilan. Gipatay siya. Niabot yung panahon nga gikuhaan gid sa iyang honor o sa iyang kinabuhi. Gani kana karong nahitabo sa Ukraine, sa Russia. Unsa man na? Tungod na sa atong pagtigom og bahandi dinhi sa yuta, nag-ilog sa bahandi, nag-ilog sa dungog, nag-ilog sa gahom, portin daghana na rong patay. Nya kinsa maroy mahimutang mahiluna ana. Pero tan-awag kinsay nangamatay sa Ukraine. Mga opisyal sa sundalo, mga tag-as kay granggo, mga piloto sa eroplanong igugubat gipangpusil, mga hog lang murag mga langgam nga gipantirahan, mga bata gipangpatay nga igo sa bomba, mga tiguang, mga eskwelahan, mga simbahan nga bungkag tungod sa bomba. Pila ka buk sundao dito ron nga nangamatay nga mga bag-o pa lang sundao kay mao man ay iasda nga tug-udang magpaluyo ra man ning mga opisyal perting patay na. Wa ta ano guni ana. No? Pila ka kabuk ron pamilya nga naghilak kay ilang anak nga porting promising kayo kay sundao dako kay sweldo makatabang-tabang unta to silang pamilya karon wa na nangamatay na. Tungod anang gubat, tungod anang pagsigig tigom og bahandi dinhi sa yuta. Pero sigig yapon silang pabuto. Gasto og kwarta aron gubon ang gitukod sa kwarta. Nangana, ang kwarta mismo maoy miguba sa gitukod sa kwarta. Pero dito sa langit, ang gitukod sa Ginoo nga langit way makaguba bisan pag ang tagalangit di maguba. Ngayon, saon man na nato pag-translate sa atong kinabuhi, sa dili pa kutkuton sa anay nga aktual nga anay, sa dili pa kawaton sa aktual nga kawatan, ang imong bahandi nga gitigom din hisyuta, kawaton na sa anay nga spiritual. Unsa may anay nga spiritual? Sala. Kana mo'y number 1, ang sala.
ang tao nga magsigig tigom og bahandi dinhi dali kay makasala. Kay matod pa ni San Pablo, the love of money or the love of wealth is the root of all evils. Dali kay kang makasa. Nga ang tao nga makasala, wa na ginay kalipay, wa na nay kalinaw, wa na nay katagbawan. Contentment, pangitag contentment sa mga taong sad-an. Wa, peace, wa, happiness, wa gyud. Labi na gyud pun-an natong holiness, wa na gyud. Ngay kano, lingian ay mong tupad. Ing na sad-an ka. Inigingong, sad-an. Aka na, klaro kayo, wa ginay kalinaw. Lagi, tinudan ay, sige na nagyaw-yaw, dali ka na masuko, dali mangluod, pikon ka istangan, kabantay mo? Hasta ko na musimba din bugat kayo nagnaon. Siya. At tanawa niya na inyong tupad, ka na nag-ana lang naon. Mga sad-an na, hugot kay mga baba ng sad-an. Bugat sa kinas lang mga naong. Tinudan na gina. Labi na nang sa pagdumot, kanang sala sa kon mo na mga anay, mo na mukut-kut sa atong bahandi. Nga, di ba inikut-kut sa anay sa imong bahandi, ikakita nimo wa nay bili. Useless na. Nya nganong nasuko man ka, nganong di man ka kontento, kay kanang imong gikuptan para nimo useless pa, wap ay kapuslanan. Di ba? Ang sala. Ikaduha, nga mo, ang kawatan. Kinsa may mukawat sa imong butang, nga murag mawa siya nimo. Oy, kanang worries, fears and worries. Sige, igawas lang sa nangad to. Fears and worries. Na siya? Tanawa. Imagine na karon, magdakag kwarta dihang 1 million sa imong bulsa. Naroon diyan nimo ba? Pila ra man ng 1 million doon. Isod lang na nimong bulsita. Awa, di ba di jud ka kahuna-huna ug unsay giwalis pare. Gikawat. Sige king ang sakay-sakyan ako ron. Wa ba kay kawatan, wa ba kay tulisan, wa ba ka kusundi karon no? Magsigag ana. Kami gani din anang muhatod tagantos bangko, gamay ra magina, sensiyo ra man ang atong gipupo yun, mga donot nga 20, pero matigom-tigom, morang-arang ba yung kantidad, mo ingon, usahay, padiri, pahatod lang ko, usahay, maglakaw ra man ang ato ang mo deposito, ihatod lang ko padiri, kay murag dako-dako, ito na, gikawat na. Asabot, murag naapagani, pero murag wa na diha, tungod sa imong kabalaka, hasta no, ang mabitan ang uban karon tungod sa kabalakan sa, oy, duha lang ka anak, yung ka anak, sus, pati pa itawa dyan ko'y kwarta. Pero nagoy kwarta, nagoy sweldo, duha lang ka anak. Gikawat na sa kabalaka, kanang kabalaka, muna'y kawaton, ang imong kwarta, murag, mabalaka na ikaw, na kay kwarta, pero murag, nahurot ba? Nabalaka naman ka. Hasta no, magpatukod para bakog balay, halala no, ang bayro nun niya, hala, asa man ko magpapanday, daghan ngayon kawat. Hasta sang pare, mahalin ba kaning slat, mahurot ba kani. Pero ugwa jud ta kabalaka, wa ta magmahal aning bahandi dinhi ato ra gining gamiton, alipay kay tay. Bisag 10 centavos, lipay na kay ka. Naay value ang 10 centavos. Hasta ganing 1 peso na ay value sad. Karon ang uban labay-labay ram ng piso. Dito lang ko CR gabi, dinis atong CR. Na duha ka buk piso, gitungtong sa lababo, wag yun ikuha. Dugay-dugay na diha. Nitaya na lang ko, wag yun ikuha. Pero gitungtungan pa to 1,000, minaw ko. O sa kaminoto, na to diha. Uy, valuable kay na ang piso. Nawan ni mga bata din, ay tapiso bi. Piso, valuable kay na. Sa mga tao nga, way kwarta. Muna, importante kayo na mahatagan nato og gugma ang bahandi nga langit nun. Ang imong bana kawatan gid nimo 1,000 kay palit nimo slat, ayaw pananghid kay basig magduda imong bana nga kita na. Ito no,
ay ayaw pakasala lagi. Hasta pagpalit og slat makasa pagyud ka. So, salamat kaayo sad sa mga tao. Congratulations ninyong tanan nga matinabangon kaayo sa simbahan. Dili lang dinhi sa tong parokya, kamong nagtabang sa simbahan. Kaming mga pari, igo ra gid ming mo announce, igo ra gid ming mo hangyo. Pero congratulations ninyong tanan nga motabang sa simbahan. Siguro gyud ko 100% kamong nahigugma nga mutabang sa katawhan o sa simbahan, 100% na agid mo'y kalipay, kalinaw o kabalaan sa kinabuhi tungod kay inyo manggibutang ang inyong bahandi diha sa langit nung mga butanganan, diin ibutang sa simbahan sa pagtabang sa katawhan. Ayaw diha ibutang sa imong kasing-kasing, kay ang imong kasing-kasing daw kay nastanan. Ibutang dito sa langit aron ang kasing-kasing mononot ngadto sa langit. Yan ingon rabas Kristo, hukman ta mo sumala sa inyong kasing-kasing. Mo na ningon siya dire, kunhain ganing inyong bahandi, tuas ang inyong kasing-kasing. Unya kun nga atong bahandi tuas langit, inig atubang natos Ginoo, moingon dayong Ginoo, adi amang imong bahandi diri, automatic kay nga akong hukman imo mang kasing-kasing. Oy, ang imong kasing-kasing ni amas bahandi dinhi. Pag atubang nimo sa Ginoo, tuwa man des ubos ang imong kasing-kasing, tu anha lang kas impierno kay ubos man na mo na iiksa ka ngadto sa linaw nga kalayo. Una, tuwa dito imong kasing-kasing. Mura mamog na subo hinoon, murag natag-anan siguro gasang inyong kasing-kasing, no? Sige, manindog lang ta basin pag makabawi.